Hello. Hey, Siyong? Si Pilang ni? Oh, bilang. Unsa man? Sos, sakto kay kasi mong sulti. Ni ana si Senyora Luisa. Di adiris bay. Okay, pagbantay. Nga naman. Kay ugma, mo trabaho na si Commander Luisa. Ay, Commander naman. Commander Luisa di sa opisina, Rogelio. Mao ba? Ay, oo lagi. Mong pagmatmon diha, pagbantay sa imong pagpangawat diha. Salamat, bilang. Okay, Asyong. Kung mapalusot ka gani, no? Himu agad kaon dayon. Kay ugma magilisod ka na. Salamat sa imong pagpaybaw, bilang. Ako, ha? Ay, oo lagi. Uy, kung magpalusot ka man gani karon, bultuhan yun. Dako-dako, Asyong. Sabot. Yun na. Ay, mas Rogelio. Ay, tuwas taas. Tuwas sila sa taas magsulti. Sige. Kay, mabalik sa madyungan, ha? Sige lang. Bye-bye.